Cebuano content creator gipakita kung unsa kalami og kamahinungdanon ang lechon dinhi sa ato kung kinsa siya atong ila-ilahon. Pinaagi nining report. Unang tan-aw pa lang nimo sa lechon, makapatulo gayud kinig laway, hilabi na kung kiniinit pa ug tagumtom ang panit. Saga nimo kini makitaan dinhi sa Subo nga usa sa mga sikat nga lechon baboy producer sa nasod. Gani, usa sa mga nadani sa pag-feature sa mga lechon dinhi sa Central Visayas mao si Stanley Pirolino, also known as Stanley On Media, 41 anyos, nga usa ka call center agent sa Dakbayan sa Subo. Why it is food, kay grabe hilig kayo og pagkaon, especially lechon. Nagsugod siya sa pagka-content creator ni adtong tuig 2020 ug wa siya magdahom nga makaabot og kapin 100,000 ang mga subscribers sa iyang FB page. Usa siyang tingua sa pag-food vlog mao ang pag-promote sa mga lechon dinhi sa Pilipinas. Busa, tambag niya sa tanan. The only key to success is to never give up. Kung ngay mo, alin ni mo, or mapugong ni mo, find a way. Uba ni Clans Gabutin, ako si Orchid Lapingkaw, GMA Regional TV Live.